Okay, welcome na sad sa lain natong devotional nining buntaga si Pastor John Encargues gihapon no. Akong usbo na tong reminder every Tuesday, Thursday and Friday natay Turning Point live ta sa atong page alas 8 sa gabi. Karon gusto na ko i-share ni nga verse ang Galatians chapter 6 verse 1 nga nagtuko kini nga verse sa ka powerful kayo sa pag protect sa integrity o unity sa church o bisan pa sa mga kaila na to nga nangalagad sa Ginoo nga taod-taod nang wala nakasimba no. Tanaw na to ingon si Paul. Brothers, if anyone caught in any transgression, you who are spiritual should restore him in a spirit of gentleness. Keep watch on yourself lest you too be tempted. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong no. Na naka-try ba ka nga nakakita kag usa ka igsuon ni pagtuo nga nakasala? Oo. Na backslide, wala na nangalagad, or usa ka family member ba ka nga nakahimo og mistakes, unya naulaw siya, nipalayo na siya, wala na siya nagpakita nimo, or isa ba ka friend nimo kaha nga nakahimo siya dako-dako nga sala, unya hantod niabot sa point nga naulaw siya siyang gibuhat, wala na siya nagpakita no. Abi nimo nabi tay tulubagon og accountability sa ilahapod, labi na kung Kristohanon ka, unya kauban niyos pagtuo pagyud ang tao nga nakabuhat ana, or labi na kung mas mature ka niya. Ingon si Paul, brothers, if anyone is caught in any transgression. Example, arita sa setting sa church. Kung na isa ka member sa church nga nakasala, unya nakahibalo ka nga nakahimo siya mistakes. Oo. Kung naakay capacity mo encourage niya, mo bisita niya sa ilang balay unya mo pray para niya, mo dasig niya balik nga dili mo hunong sa pagsimba, buhatan na mo na i-advise din ni Paul. Ikaw kuno nga spiritual, pwede ka mahimong channel para madasig siya balik. Ang point din ni Paul ba nga ayo pasagdai nga mawala na siya sa pagpangalakad. Kung tanaw nimo nga kaya nimo or maminaw siya nimo or na kay mahimo para niya except sa prayer, i-try daw nga ikaw ang gamiton sa Ginoo para dasigon siya balik. Pero magbantay daw kay ingon si Paul kay basin niya ikaw na madala niya no. Tanaw lang nimo nga maminaw siya nimo na kay matabang sulay. Sayang pod kung mahunong siyang simba no. Or ani ka ta sa family member na ba kay kauban sa pamilya or relative ba ka, kaliwat ba ka ninyo nga nakahimo nini nga klase nga sala. Tungod ana wala na siya nakigkuyog-kuyog, wala siya nakig-fellowship, sayang pod no ang iyang presence na mo'y gathering wala siya. Ikaw kay mo bisita niya sa ilahang balay. Imo ba siyang hagdon og mangapi mo kadali no? Ang tanaw nimo nga nakay matabang, dasiguro siya balik. Kung Kristohanon ka, i-pray over siya, no? I-pray siya nga mabalik siya sa fellowship, dili na siya madala magpangalagan. Ikaw ba'y mahimong instrumento ba nga mabalik siya sa fellowship? Ikay mahimong instrumento nga dili na siya mangluod. Nindot biya na nga gift kanang encourager ka. Isa na sa mga gift nga lisod kayo pangitaon sa tao, kana bitawng encourager ka, ikaw ang naga-encourage sa mga nangaluya, ikay labi na kanang ikay ginasumbungan, ikay ginaduulan. Isa na ka klase sa gift. Kung naa ka na nga gift, gamitan na para sa Ginoo, gamitan na para sa mga nangaluya. O siguro sa company nimo na ba mo'y trabahante nga naluya, nalayo siya sa group, na discourage. Ikaw kung tanaw nimo kaya nimo maka-encourage niya, sulayi. Oo.
Ang point din ni Paul is bulahan ka kung ikaw ang gitagan sa Ginoo gift nga maka-restore og relationship, maka-restore og fellowship, makapabalik sa kadasig sa usa ka tawo, ikaw ang gamiton sa Ginoo, no? Kung na ka na nga gift, gamitan na para sa uban. Kay what if ikaw na po nang ma-discourage puhon unya wala mo reach out nimo, di ba? So while dili ikaw ang na-discourage, mangita kang mga tao nga tan-aw nimo, pwede nimong dasigon pagbalik. I-pray over sila or sendan baka nimo mga videos nga makadasig nila. Pwede niya ato mga devotional i-send nimo sa ilaha daily, no? Antod nga makita nila nga ma-feel nila nga nagpakabana kanila, nakay desire nga mabalik sila, ilan ang i-treasure ug ilan ang i-value. Oo. Og hinumdumi balunon biya sa tawo hangtod siyang pagkatigulang ang mga tao nga nahimong part sa ilang pagbangon. Basin ikaw na nga tao, no? Isa nas mga lisod limtan sa tawo katong mga tao nga nakatabang nato sa panahon nga down kaayo ta. Ug i-pray na ko nga isa unta kanianang mga tawhana. Ang Ginoo magapanalangin niyo magampo ta. Ginoo, salamat Amahan sa message nga gihatag karon. Sa reminder Lord nga dapat Ginoo magpakabana mi sa mga kaigsuonan, mga higala, family member, relatives, mga friends na mo Ginoo nga na discourage, labi na discourage Lord sa pagpangalagad nimo. Himo aming tulay Ginoo, instrument nga madasig silang balik Ginoo. O Lord, tagaan mi nimo soft nga heart nga dali lang Ginoo maka-adjust sa tao sa ilang mga attitude o karakter. Tagai mi gift Lord sa pagka-encourager Ginoo. Nga dili unta kami may manghinungdan sa gubot, kundi dili kami ang tagamiton nimo Lord sa reconciliation ug maayo nga fellowship. Amahan, pasaylo amis ang mga sala nga nabuhat ug among gitugyan nimong tanan in Jesus name. Amen and amen.